Nalanding sa Tambalanan ang usa ka magtutudlo nga misuway pag-uwang sa garambol nga mga managsilingan. Siya na hinuoy nadunggaban kagabi sa Barangay Langtad sa Dakbayan sa Naga. Niyang report ni Fem Ridumabo. Nakaangkon og mga sama dinunggaban siyang walang bukton ug walang bahin siyang tiyan ang 27 anyos nga biktima nga si alias Mac, usa ka magtutudlo sa public school. Matod sa hepe sa City of Naga nga nag-inom ang suspitsado, anak ni ini ubang kaubanan at bang sa panimay sa biktima. Sa dihang naabot ang brother-in-law sa biktima, ug gikalalis ni ini ang anak sa suspitsado. Kalabot matod pa sige panabi nga mga bati-batok sa ilang inahan. Nakamata ang biktima tungod sa kasaba sa panaglalis pasado las 11 kagabi. O giswayan pa niya pag-uwang ang nagrambol. Dinhina siya gidunggab sa suspitsado nga si alias Lito. Karon di ay kay kato mong silingan. Nanghingan sila sa akong mama og asit. Oh, kay katong nanghingan sa akong mama og asit kay mga adik. Ako usa ko sa mga ni uwang kay kuy lisod pud baya og dili uwangon so akong bana pod. So mauto nga hibong akong bana, ni sakit yang bukton. Mao dito gidunggab na siya. Mas another na po there sa kilid sa iyang maitian. Fist fight occurred, si victim na to nigawas to pacify. But instead of kaning mo patuo ang mga ingtungdan, ang tatay sa usa sa mga gasumbagay ang atong suspect gidunggap niya og ice pick ang ato ang victim. Daling gidala ang biktima sa Tambalanan ug layo na sa kakuyaw ang kahimtang niini. Samtang padayong gipangita karon ang suspitsado kinsa daling nakasibat. Desidido ang pamilya nga mopasaka og kasong frustrated homicide samtang tambag sa kapulisan ngadto sa mga manag-inom gilimnong makahubog. Yes, although you are in your private properties, you are in your respective abode, ano lang, in control lang ato ang pag-inom, control lang atong pag-celebrate, in moderation. Oba ni Cleofer Lumaya, Gogrod, Prado, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.